si Andrea, ginaingon, gikalimtan ko na ikaw, busa ayaw na pangita og paagi nga mabalik pa nga kung gugma nimo. Kay dili og dili na gyud kini mahitabo nga mabanhaw pa ang pagbati ko nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Day, muraog nalipay ng mong uyab nga may kuyog ka na ko ron din higbiyahe sa probinsya. O day, oy, ambot nga no to siya. Inay mag-uol nga di may magkita ko saksimana kapin, mura manog nalipay. Diyos, murag lain na day da. Unsay buti may pasabot day, Elsa, ha? Oh, basi doon na nailaing uyab ang imong hinikugma. Mo nga nalipay siya nga mo bakasyon ka uban ako sa among lugar. Aron makahigayon siya og suroy uban sa ihang laing uyab. Ha? Ang akong uyab, si Wilson, na ay laing uyab? Ang uyab? O pa, ayan, lipay kay ko nga may bakasyon si Andrea sa baling usak simana ba sa kapin sa probinsya ba para makalugar ko anang usan ako uyab. Pagkabati ba anang gibuhat mo ay? Bati man. Kung wa ka na gusto ni Andrea, buwagin na lang na siya ay. Ay pagdublig uyab kay di na mayo. Bad na, bad. Ay, pa. Iba ko bad na. Pero lami kay ning usan ako kuya pa, oy. Tilaw pa ka, di ba? Tagbog yun ka. Bad lagi, bad. Hindi pa siya na ko ron. Og dadon ko dayon sa smutil pa. Ay, tagapas, be. Kay pagsimuton, di ka. Kurun ko maayo rubayana pa. Wilson! Unsa? Nakagusto ka sa kong amika? Ugaw, Elsa. Ganahan kay ko niya. Bisan bag-uri min nakita o nakaila. Pero gibati ko nga. Gaan akong buot niya. Gibati ko nga. Naigugma ko niya. Saba di agaw, uy. Midya man ka di agaw, Berto, uy. May uyab na ng akong amiga, uy. Dito syudad. Busa, ayaw na lang ipadayo ng imutuyo nga to niya. Ayaw na lang gaw, Berto. Makigsulti ka na ako? Nyabahin ni agaw ni Moberto? Ang buot mong pakigsultihan ako? O lagi day, uy. Kay? Dadi, magudunta ko musulti ni mo bahin ini, pero si agaw man ko, sige pamaray. Nga sultihan tagyud ka. Ngano, lagi uy, yun sa day na Day, si Gauberto ba? Naigugma ko na siya nimo ay. Ha? Naigugman ako ay mong ikagaw? Saba di ay, kumidya sa nang imo da. Bago lang gani ko niya nga nakita, nahigugma dayon siya. So meaning, agad-agad? Wako magtiaw ni mo, good. Kanarabas ka, Alberto, day no, buutan din ang ikagawa. Ug sukad, karon pa na siya mubati o pakikugmaso sa kababay. Diha pa cute ni mo. Mao ba? Sana, Tinuod kit ka nahigugma siya na ako? O, lagi. Gwapo ba yan na si Berto? Nya buutan sa tanaw na ako. Pero sayang lang, may uyab naman ko. Ikaw, nahibaw ba ka ha na ako'y uyab si Wilson? Gani, kadaghan na makuha ni Wilson ang akong pagkapapay. Ayaw, di ba? Muna na lang pauli sa syudad. Uday, uy. Gimingaw na ko sa akong uyab. Gimingaw na akong Wilson. Ikaw, good, kung una gud ka, pero hangyo lang nako, day. Unsa man na, day? Og masabuntag ka naman gud ka mo balik sa syudad. At tubangan lang una sa pagpamisita ni Gauberto, B. Gusto mong gud siya, day, nga sa di ka pa mo balik dito sa syudad, makapadahig siya siyang gibati nga gugma diha nimo. Day, Elsa. Okay ra ba nimo, day, nga imong atubangon ng akong igagaw karong gabi, Oo, day, uy, okay ra, uy. Basta, dili siya ko mahimo nga, di mahimo ba nga dawaton ako iyang gugma, kay nabay ko'y uyab. O kadaghan ako gihilabtan sa akong uyab. Di na ko pwede nga mangita pa og laing lalaki, kay guba na kay ko sa akong uyab, uy. Di na ko virgin. Mao ba? May nitabo na ninyo si imong uyab? O pa, berhen kaysa akong gilabtan siya pa. Mi alage, gungut agi pa. Nya. Si Andrea, unsaon naman lang. Kung may balik to gi ka syudad. Ano sa pa?
May balik to si Andrea. Ay, Ni kung kasila. magyapon ko niya. Basta, di na ko siya sultian nga may lain kong uyab. Di ko masulti nga hangtod siya nga mismo nga masayod sa tanan. Mo na iangay nga. Siya na kay bao. Ano na ako mo desisyon? Kung kinsaw niya nga akong pilion, tao na akong pangasawon, si Andrea ba o ka na si Gina? Wilson. Mauba, gaw, Elsa? Mao kanya gaw, mao nga gianhing tadayon kas inyo. Mientras wa ka pa mahinay ko gatos bahay baron mamisita ni Andrea. Ako manggod ang iyang kugmas yang uyab nga to sa syudad kaw. O makadaghan ako no siya mahilabti ni ini. Dili na siya virgin. Gaw, dili ko iksapayan nga dili na siya putli. Ang importante nga, magapadayag ko sa akong gugma niya. Kung iya kong sugton, bahalag dili na siya virgin. Okay na ko. Pero gaw, namong si Andrea nga dili kagyud kuno niya sugton. Unya, mapadayon gihapon di ka, sakitan ka lang. Bahala dili ko niya sugton, gaw. Basta, magapadayag lang ko sa akong gugma niya. Mamisita gagawin niya, karong gabi una. Gilberto. Berto, pasaylo agad ko ha. Nahibaw man ko ba nga tinuod ang imong gugma diri nako pero naman ko'y uyab. Dakong akong gugma sa akong uyab. Labaw sa tanan, di na ko virgin kay kadaghan ako mahilabti niya. Sige, day, Andrea. Dawaton ko ang akong kapakiasan. Karon sa kapaghalat sa akong gugma diha nimo. Kapan kinilang kasulti ko nimo, day, Andrea. Nga moabot gani ang higayon nga luiban ka sa imong hinigugma. Ug mag-uol ka, ug maghilak. Balik ka taong ko din sa among probinsya, day, kay ni ako magpaabot sa imong pagbalik. Magpaabot ko nimo, day, Andrea. Berto. Ano nakabuhat man ini si Wilson ako, Noy? Nga naman. Kasi nagsulti ni mo, de Andrea. Nga may laing uyab ang akong anak. Ang iyang uyab mismo. Nakikita na ako og nisulti nga uyab sila balay tabo na nila. Gali iya pa ako gipakita silang sex video. Pero, day Andrea, namong to na ako, Wilson, nga ikaw ang mas bugat sa iyang kasing-kasing. Kay wa man din hiyang imong anak sa inyo, Ignas Ianoy. Gitapos ko na ang tanan talit na mong duha. Ignas siya nga buwag naming duha. O di na ko gusto nga magpakita pa siya na ako. Andrea. Unsa? Oo na, day Elsa. Buwag namin sa kong uyab mo si Wilson. Ako siyang gibuwagan. May lain man siyang uyab. Iya mo kong giburihan. Og moadto ka sa mong probinsya aron makikita ni gaw Berto? Oo, day. Pag manghinaot ko nga wa pa siya uyab rong hikayo na. Kay sugton kinako siya. Siya ang ipuli ko sa mabudhion akong uyab. Salamat nga mibalik ka, day, Andrea. Ug gisugot ko nimo. Giluiban man ko sa kong uyab. Busa sugton ta ka ha. Kay ikaw ang matuod kinahikog man ako. Nalipay kay ko, day, Andrea. Salamat. Salamat nga. Nagkauyab na kita. Salamat kayo. Lamian ni mo didi sa boobs, baby to. Ang akong ubos, be. Hagi akong ubos. Sige na. Dami, ilukas imong dila, oy. Alibe. Berto. Wala man katunga ang imo sa kong uyab. Kadakuan ni. Hala, kataas. Kalami na day. Sukat. Karoon po ko suway nga. Isim along nga. Sige pa. Sige pa. Ayaw na. Ikuan na nagimuha. Sige. Hinit. Ay, Berto. Agay, nagising ako. Uy, agay. Dala, bagay na nakuan. Agay. Murag og na virginan og usab dihang nahilabtan ko ni Berto
Diha-diha kalit kanibati ko og dakong gugma sa ikaduha kong uyab. Gihagad din ako siya kasal. Iya sa day kong gipamayan. Mga katong kasama ang kaagi ni Andrea. Diniling tulumanon. What's the style? Gipamayaan na yun style.